na. Kaning ato ang guest. Guest na to karon na. Ready na. Ready na ba? Uy, kagwapa ba? Unsa man ni atong PSA. guest na mao ni siya ang mutya ng Pilipinas. Muni ang musunod sa Binibining Pilipinas CDO chapter. Okay ra ba na sa mo? Alright, ato na siya nga pasudlon. Aha. Si Ma'am Janet sa Philippine Statistics Authority. Yeah. Beautiful girl, Wherever you are. Labot sa mandatory nga National ID System. Correct. Ha? O makauban nato ang officer in charge sa Philippine Statistics Authority Region 10, Miss Janet Aves. Good morning. Good morning, ma'am. Uy, wala pa naon yung camera. Ma'am, ipakita ang kaanyag si mong dagway. We are so excited to see your face Wow. here. And unsa ka tinuod nga birthday karon ni Ma'am Janet Aves. Birthday na! Happy birthday to you. Happy birthday, Ma'am Janet. Happy birthday, ma'am. More Hello, birthdays. maayong buntag ug daghang kayong salamat Brad Art, and also Bernie, daghan kayong salamat ug maayong buntag sa tanan. Good morning, ma'am. Wala na mo nituyo ang birthday nimo Director Janet ha, sis. Pero among ipakita sila nga ani kagwapa ang ato ang regional director. Ma'am, nag-request atong director kagay art nga idoko pa daw gamay ang camera, ma'am, para makita gid daw ang imong anak. Kana pastilan. gandang dilag, Iyan, no? puso ko yung nabihag. Iyan, no? Good morning diha kang brother. Napa si brother po diha ka? Ako actually siya naminaw siya karon. Maayong buntag Good na. morning my brother. Alisto. Director. Mga brother, Kaya, alisto, medyo nagkasalimuang na ang kadaghanang Pilipino karon, labi na sa Region 10 nga excited ni ining National ID System. The last time nga amo kang imbita maghisgot ini, medyo ang inyong system ato di pa kay anak ka stable. Pero karon ubay-ubay na ka mga Pilipino labi na sa Region 10 ang excited. In fact, kami gahi Bernie, kami tibok pamilya including my 8-year-old daughter na anami confirmation number from PSA ug diha augon lang mo, i-inform lang mo kung asa mo nga sa mall pagyud kasagaran Bern na pag nasa mga dagkong Yes, Director Sis Janet Aves, paki explain ni ini nganong importante kining National ID System. Okay, Brad, ang kaning atong National ID System, actually gihimo ning balaod no, na-approve ni siya last August 2018. And then ang kani siya nga balaod, nag-ingon ni siya nga dapat naa na gyud tay single identity or single identification card nga pwede nato gamiton sa tanan natong transaction in all government and private sectors. So, kung kanila nga atong ihatag nga ID nga i-present sa any office or any agency dinhi sa atoa, dapat i-honor ni siya sa agency. And then unlike magud karon, for example, if you will try to open a bank account, kinahanglan nila og tulo ka IDs, kinahanglan permado pa ang photocopy, and then all other agencies nag-require og more than one ID. But for this one, this national ID or the PhilSys ID, enough na ang kaning ID nga atong i-present to transact a business. Alright, grabe no. Tapos yun ani sa mga wala pa masayod unsaon ni siya. Unsa ang steps ni ini Director Janet nga sila makabaton ni ining ID o ma-schedule sila kung asa man sila kinahanglan nga moadto aron nga makompleto nila ang mga steps sa pagkuha sa maong national ID. So naatay 3 steps no sa ato ang pag-process sa ato ang registration sa atong PhilID. Ang first one, mao ni siya ang atong pre-registration, maghatag ta sa mga demographic information. Actually, kuha ni siya ka mode
naatay face-to-face and then naatay katong online nga registration. Ang katong face-to-face, nahuman na ni siya. Actually, gikandak nato ni from January to April this year. And then, ang gi-priority nato ang areas nga considered nga daghan nga mga low-income households. So sa mga barangay, normally nga mga remote areas, no? Kato ang atong gi-priority kay dili magud sila maka-online. Now, Correct. ang nahuman ko siya last April, so karon naanata sa online registration. So nahatag na namo or na-post namo sa amo ang FB account and even sa among website kung asa sila moadto para mag-register online for the step 1. Now, after aning registration, yes, makadawata og confirmation number, no? Nga mauna siya, nga naka-register na ta. And then naapa ni siya is another step for the step 1, no, before ta mag step 2. Kay mubalik pa ta adtong ato ang gisudlan nga register.philsys.gov.ph kay mag-appointment setting ta dito ta mag-set kung kanus ang date ang ato ang gusto ug asa ta nga registration center gusto mag-adto for our step 2 registration. But as of now, dili pa open ang appointment setting kay gi-pilot pa siya sa 14 municipalities nga nahuman na katong last year nga nag-online nga registration. So maghulat-hulat lang ta for Region 10 kanus ma-open ang ato ang appointment setting for the step 2 registration. All right, that is Yes. So, dili po, no? Dili po na. Tsaka to lang ani is ma-eliminate lang nato ang other to present other forms of identification kung mo transakta sa usa ka ahensya or usa ka establishment dinhi sa ato yon. Actually, Director, napay follow-up question si Bernie Bitok-Bitok. Kana ba daw nga, maulaw lang na sa pangutanan nimo. Kana ba daw nga ID system pag nana si Bernie Bitok-Bitok? Kunya, mag-loan siya, automatic ba daw ikaw ang co-maker? Anyway, maunin siya, Guy Bernie, yesterday, niagto ta sa atong uma dito sa Mantikao. Nakita na ako nga, grabe, pas-pas ang ilahang pagproseso, ha? In fact, naapay social distancing, naapay health protocols, pas-pas kayo nga gihimo. Ang ako pangutana ani, Director, makuha ba dayon nila ang ilang mga plastic ID o by appointment? Okay. Ang katong nag-step to registration, so far, katong nahuman na, kay naa naman tay mga 103,000. The whole Philippines nga nakadawat sa ilahang physical ID na gyud ha, katong nagyong ID. So far, ang ilahang feedback, it takes 2 to 3 months before ma-deliver ang ilahang PhilSys ID. So so i-deliver, di na kinahanglan kuhaon. I-deliver di sila paninalay. Ang PhilPost ang mag-deliver sa ilahang tagsa-tagsa kabalay kay naa may address, no, gagibutang nato sa ato ang registration, and then gipangutana man ta kung i-deliver asa i-deliver sa permanent address ba or sa current nga address. Bay, timan niya nga birthday girl niya, timan niya nga birthday girl niya. Basic information lang, basic demographic information. So, kana lang yun ang ngalan, birth date, birthplace, and then, of course, ang atong walay mga love life nga atong anak. So, imagine, so katong mga walay internet, no, pwede sila nga moderate so sa mga munisipyo nila, Director Janet.
Yes, kay naaman tayong mga registration centers no sa tanan natong mga municipalities except for a few nga wala pa gyud nato nasudlan kay nagbalibad pa ang local government unit kay tungod sa ang COVID cases. So ilaha sa ang gi-hold for the meantime. But sa tanang munisipyo open siya, and then pwede nga mag-agto sila diretso sa munisipyo. And then, or example, maglisod yun sila adto sa munisipyo, kung gusto sila mag-online, pwede ra pud sila makapa-assist sa ilahang local government nga officials. Kay actually, gi-coordinate gihapon namo ni sa among mga LGUs, katong wala na step 1 registration, unsa ilang buhaton, kay kinahanglan naman mag-online na magyudta, no? So kung example, di sila ka-online, pwede sila nga magpa-assist sa ilahang mga local government officials. But I ang see. amo lang kay ang karon man gud kay sa atong step 2 registration karon, gi-priority nato tong nag-step 1 nga nag face to face last January to April. So Aha. kita ang naka-schedule karon sa ato ang tanan nga registration center. So katong nag-online, wala pa gyud nato to sila gi-cater. Pero naay mga registration centers nga nag-schedule ta ato mga priority barangays nga niagi sa step 1 registration face to face. Naay uban nga dili makatunga, no? So nag-schedule ta nila, pero for example ang atong maximum registrants for a registration center is 200. That is maximum. Now kung example ang gitunga lang naka-schedule is 100, we will cater walk-in clients. No? Kung ana. example na alang tay bakante nga kay gamay lang ang nagtunga. So May ingana question diri Bern. Kinahanglan ba nga bakunado o una nga makaagto dito para makakuha ng ID? no, dili kinahanglan na actually gipangutana pud na no naapoy actually a question ana kinahanglan ba nga vaccinated ang magpa-ID. Siya. Naamang Dili. pud may registration center sa SM, naapod ni registration center sa City Mall. So katong sa SM nga nag-register, nangutana gid sila nga, ma'am kinahanglan ba mi nga moadto dito sa vaccination area sa ay ha mi magpa-ID ko nga no need, no? Pero schedule lang ato ang mga registrants per day. At least nabay deadline. Nabay deadline ni Director Aves? Deadline for the registration. O deadline for at least nga magka-ID o magka-national ID ang matag Pilipino. Wala siya deadline. Actually, this is a continuous project of the government. Kay Oo. ang atong gihimo karon is mass registration. Now, if for example, 100% na ang ato ang tawhan naka-register na sa atong national ID, naatay fixed registration center kay naa pa man tay mga of course naapay mga bagong panganak, no? Naay pa mga bagong gianak. So pwede ra na sila nga magpa-register pod. Ug katong mga nabilin nga wala pa na rehistro, pwede ra mag-adto sa among mga fixed registration center. Aniya pay usa ka pangutana gahi Bernie, do na bay silot sa mga dili magpa-ID? Ang ato national ID, this is not mandatory. Okay, this is not mandatory. Okay. Sa atong balaod, walay nag-ingon, dili siya giingon nga naay penalty if ever dili ka magpa-ID. But if sina establishment, basta ang i-require is the national ID. Kay ang kanima gud ang national ID, this is only foundational ID. It will not even replace licenses sa PRC, sa LTO. So foundational ID lang ni siya, meaning mo determine lang gyud ni siya nga ikaw gyud ni ang nagdala sa ID, imo gyud ni ang number nga imong gidala kay para avoid nato ang mga illegal transactions. At least nawala pod karon ang mga pagduha-duha kahadlok sa uban nga kining national ID system pamaagi kini aron nga makontrol sila sa gobyerno, mga inana unya makuha ang ilang mga data privacy, etc. etc. At least karon medyo ang mga tao open na nga nawala na tong kay daghan man ingon ana gud ang nangahadlok nga magpa enroll ni ining national ID system. Pinatumin nga pag dili ka magpa-ID, ingnon na ka sa gobyerno nga NPA ka. May nana. Tama. No? Or terorista ka. Mm. Nana.
Kini karon nangawala na ni tanan nga mga hugon-hugon o mga fake news. Director Aves. And then, kasi na mo ang property na ang information na last provide sa PTA will be held to be confidential. So, actually, the na nato ni ang confidential right to provide sa individual applicant. Alright. Director Janet Aves, imong mensahe alang sa katawhan nga naminaw kanato karon gikan sa Cagayan de Oro padulong sa Mindanao, Visayas, Luzon and worldwide labi na mga Bisaya meaning buntaga. So maayong buntag sa tanan no nga naminaw, and then again magpasalamat ko sa inyo ha Brad Art and Sir Bernie. Daghang kayong salamat for allowing me to share the information nga regarding sa ato ang national ID, because this is really an important undertaking or project of the Philippines sa atong government. So ang atong gipaningkamutan nga by 2022 mahuman na gid nato ang mass registration, and then continuous na din ang atong registration for the newly born. So ang ako lang gihangyo sa mga katawhan nga dili lang ta masuko no, if ever dili ta makater pag anha nato sa registration center kay naagyo naka-schedule. If ever bakante ang atong mga registration centers kay gamay ra ang nag-anha nga naka-schedule for that day, pwede mi mo dawat og mga walk-in client. Maski wala pa nakasakuha. All right. Thank you very much, ma'am. Thank you very Happy much. birthday once again. Happy Director birthday. Janet Aves, sa Philippine Statistics Authority Region 10. Mhm. Happy birthday and God bless.